Kabantay bata karon mga ginikanan nga daghan kaayong naghikog. Balita dinhi, balita didto nga naghikog bata pa. Pabata ng pabata ang mga naghikog. Makapangutana ta sa atong kaugalingon. Nganong naghikog siya? Kasayang niya, bata pa kaayo siya. Daghan pa kaayong mga oportunidad nga moabot sa iyang kinabuhi. Nganong niabot siya sa punto nga ingon ana. Tapos ang sulti nila, depression. Depression. Asa gagikan ang depression? Nganong na-depress ang bata? Para nako mga ginikanan, nakuha ang depression sa sulod sa atong pamilya. Nganong diha nakuha ang depression sa atong mga anak sa sulod sa pamilya. Wala ta masayod kung unsay sulod sa ilang pamilya. Wala ta kay balo nga ang iyang ginikanan palahubog. Wala ta may balo nga ang iyang ginikanan magsigig away. Matag karon og unya nag-away sila. Di na witness na sa atong mga anak. Unya ang atong mga bata nga nagkadako, napud na sila'y kaugalingon nga mga problema. Na-try ba nato pangutana ang atong mga anak, kumusta na ka anak? Na-try ba nato og pangutana ang atong mga anak ug kumusta na ang ilang pag-eskwela? Wala ba ka nga ang atong gituman ang pag-inom, ang pag-away dinhi sa ngadto karon? Di ba mga ginikanan? Tapos ang mga bata na sila kaugalingon nga problema nga dili nila pwede masulti sa ilang ginikanan. Ngano, gubot ang ilaang pagpuyo. Ang anak wala nay kaisog nga mosulti sa ilaang problema sa ngadto sa ilang ginikanan tungod kay ang mga ginikanan wala nay panahon sa ilang mga anak. Di ba na notice nato nga murag ato ng kaugalingon atong gihunaw-una? Matawag nato nga selfish kay ta. Kung buot hunahon sobra nato pagka-selfish. Tungod kay ang atong mga anak wala nato mapapangumusta, wala nato mapangutana, hangtod mabalitaan na lang nato nga ang atong anak, God forbid, naghikog na. Di ba mo ni kasagara nga nahitabo karon? Magbasol man ta nga magbasol, nahitabo na ang tanan. Ulahin na ang tanan. Tanang mga pagbasol, magbasol man ta, ulahin na ang tanan. Mao kitang mga ginikanan, dili nato kalimtan nga kumustahon nato ang atong mga anak. Gikan sa ilang pag-eskwela, kumusta mo mga anak? Unsay nahitabo ninyo karong adlaw? Unsay mga challenges nga niabot sa inyong kinabuhi? Karong adlaw, manghinaot ko nga kani nga video nga akong gihimo mahatagan kini pagtulunan alang sa mga ginikanan ug sa mga anak. Daghang salamat ug maayong adlaw.